Buntag. Bago pa ka na mahaw? Oh, kung gagabihan nyo. Gabi mo gipamahaw? No. Luoy kinong santo tanawa ra niya yang ano? Ha? Oo. Gabi. Sus nga na kan ano? Nga pa. Lalo gabi. Gabi? Ilaw-hilaw pa man ni uban. Adi. Mo na yanong santo ihatag na to. Ako lang ni plaster to soda para di na ka magkuan gan basin mo uwan. Oh, nana. Para Oh. butang ato ya nung santo soda ani. When we are far apart, oh, when you need me. Liyaw. So nawawa ng pags kayo dire. So dool na tayo ni nung santo. Mayon tag na ara nung santo karon wa nila kaw kay para mahatag na to niya. So naabot na kita. Yan nung santo. Tanaw to nung santo kung naabot dire. Kay mga baka daghang ginistambay dire binuian baka. Daghana kay manok ti. Yay. Ya Juliet Banlag. Nong. Uy, may buntag. Bago pa ka na mahaw? Oh, kung gagabihan nyo. Gabi mo gipamahaw? No. Kumusta mo ka? Mauman, gabon. Wa ka kalungag bugas daay? Pa. Nakapalit ka bugas wala? Namay, na magpapalit. Napay mo bugas ana? Ah, Namamidaan ay. Sige lang. Na, gabi ra yagi kaon. Lungaw gabi. Gilungag na nimo? Mana na lungag? Yan ka mao day. Na ano mo Isang kini taon, gabi. wa pa kay man tuwang pa. Oh, sige. Pagkaunsa? Kita kito iparis ko an. Na. Ayan. Pagkaw ni boss. Ay nagkon mo ko. Ano pwede ba? Pagtaod gyud mi nakabalik nong. Oh, may kay nagkakuan mo. Balik mi kay nami hatag nimo bugas ba? Aha, nabugan, nalibugan. Tagan ka mo bugas kay basig godihan na mo malungag ya ba gabi na may mo malungag. Ah, oh. Cool pala kada. Sa na nong mga ihas na nong? Ana. Kana? Ah, dili. Dili. Gwapo ng tangkalo. Dili ano ko. Ari kana, gitan ako na. Sigrilyo kay para makapaaso po ka. Ah. Ikaw ang studio ba? Dai. Ah, dito studio. Oh. Sigrilyo makabisan unsa ra? Ah, oh, dito ko gusto ano ana. Ka studio. Paaso sa kay para di ka pakon lamok. Nga. Timing kay mo paganhin dire ninong santo kay kanang gabi na lang pud iyang kuan ba. Gikaon karon nya. Na dito, mo ipagabot na mo ipaghuman niya kaon gabi ba kay pwede na pud bugas. So timing ra sa gayo nga kaabot mi dire nami dala bugas ba. Kay para kuan na pod kinang gi-share ang blessing ba kay bag-o pa man gud nga naka-harvest mi ba dito sa mo ang kuan. Kung nakita mo to nauna na to nga mga kuan video. So na may ubay-ubay pod abot sakto pod so ato i-share sa dinhi sa mga kuan. Ani ninong santo nga wala gid iya bugas. Nagkuan man gumi dito nong kanang naka-harvest pud may og kanang humay ba. Dito nya nakapagaling na may. Oh. Di mo to gianhi kana mo ani para makakuanan kana mo. Ay. Bye gani. Bana kayo. Di agitagaan to nako kape ug kuan. Bana kayo. Yo. Natabo na mo dito. O ubos nya gitagaan ako kape ug kanang kuan. Biskwit. Oo. Tagaan ako dito. Ayan. Panabord ikla mo board. Unsay mo? Para. Na may bugas anay? Itsahay bugas? Oh, bye. Itsahay. Nay abri sa nay mo bugas toy. Ato ka. Pabrihan kay bo. Maranong. Madakpan ba kana no? Ah, ben sa niya pagdakop yung manok. Padalon tanong santo manok. Musuod na unya no? Ah. Gapo punya tangkal nung santo. Okay. Musuod ba yung manok ng santo? Kay iya ko na ipadana to.
Panan ko ba? Oh, kana kana. Ano ka to watong soy eh. Panan soy. Tatlog. Ano siya oh. So, ano ba dyan? Ato tanawon kay dakpon kuno niya. Kana bae na lang iya ko anon. Pwede gapon. Oh, kana lang nong. Kay kana naman na kuan. Pero ka ba dyan? Kasi nagbadulo mura karpag malani. Oh, kana mo ni anong santo ihatag na to. Ricky. Ay, labi mo sigarilyo kay Oh. na ano sita. Ato ikon Ito puson. Was ko na word. Hmm. Was ko na manok. Oh, ko na. Kono na. Kono. kana na to kay Paano kaya manok? tambok kay manok nung santo. Mo ni ipadana to nya iya kuno hiktan kay para Ba ni buhol siya te. guwapo mo kay mo tangkal da kupanan. Dugo mo no no. Guwapo kayo. Oh. Sakto kay kayo. Ito po nimo ha. Guwapo. Ano ko po na? Pas no, Lingkod sa nanong kay namo ihatag nimo. Iko nimo choy. Unsa na imo choy? bugas, Nanong kananong bugas nya. pas. Na imo makaon di O asupas oh. kanay diyang mga ay Mga lamas? panakot. Dahil tanaw to ya lamas di choy. Nay ko na ni nung kompleto na ninong nay bumbay, ahos, Oh. tuyo, bitsin ani. Mga sugbak. Kini pang snack nimo na ha, biskwit na. Dili ko dako ani. Ano para makakuan ka nung. Padaw lang ani toy, kini lang ani. Kini kakuan ka ni. Unsa ni? Kopi? Oh, kape ni siya ha. Kopi na kopi. Oh, kape binukbok. Kape. Kini bitsin na bitsin. Oh, betul. Mao na mo pang timpla. Kini. Oh, kamay. Oh, kamay. Oh, kamay. Hmm. Ya, siyempre naging asin kay para pang kuan nimo, pang timpla. Oh. Na. Sardinas, Ah, may oh. sardinas niya. Ah, kenapa? Kini oh. Hmm. Kuan ni? Kabaw ka na? Ah, kenapa? Oh, kanang pakitaw. Oh, quick chow kabaw kag luto ni no? Oh, Sabawon. may bato yun. Oh, basuyon Oh. to. Kini miswa pareha sa gyapon ni pagluto mo ni. Hmm. Ah, okay. Mo ni to, kuan tagaan ka na mo ni para ma kuan ni mo ba kay Mm. luoy pug ka siguro ka kuan gabi mo perminto kuan no. Oh. Ano yun na? Kuan dayon no. Kini nong masudan nimo ni nung ha. Dagan yun dito. Gamay ra gud. Kini nong ipusa lang ni kay kini siya isda ni nong Oh. pinirito. Hmm. Ay lang ni kuan hawiri lang ano kay pinirito. Ano. Ano? Kuan ka dito na nung ha. Ato Ay, ni puson karon ato sud. Pusa kaya karon dili mi kason board. Hmm. Ano? Kay kini Pagsudong no. wa pa ni luto ah. Oh. Uy, di masama. Ay, ano yun? Nag-ayos pa man. Ikaw na bala isugba ba ka nimo o Ah, ako na may borit. siyempre bugas din no. Ah, dagan. Na bugas oh. Di na klase ni puti ko ah. Ah, na. Kuha sus na ni daghan. Oh, no. Ako lang ni plaster to soda para di na ka magkuan diyan basin mo uwan Oh, no. para Oh. atoy butang ato ya nung santo soda ani. Ay, dagan mo nito. Nakaanip ni. Atong may. Atoy butang dire. Ah, oh. Maklaro ba ninyo mo ni amo ihating nung santo katotanan. Gani kung basta na mo. Gata kay taluoy ko. Ani ko ta. Oh. Taluoy ko nimo. Ato sa na i-plaster iyang kuan. Napot amo kamay re. May na. Ah, oh. Gusto ni plaster yan ng santo yan. Ah. Quick chow. May ni bas uyon no. Hmm. Gusto ni plaster ko. Ah. Na po kay sudan ba kay looy po kay ka sige ra ka Mm. gabi ano. Hmm. Gusto ni plaster gamay. May na. Na kini Asin. kape. Mo. Gusto ni tampo tanan mga lamas ano. Hmm. Ay maus ano. Nay mo kung magamit ka ni nay ahos ani ha. Nana. Nay ahos, nay bumbay. Oh, nana. Nanani tanan. Mm. Nay tuyo. Mm. Na dire. Ay, dagan na. Oh, no. Para po di mo mga kuan ba. Hmm. Looy pug kapot. Oh. Wa bay naghatag nimo ani din hen he? Ako po. Wan. Nanay. Ay, nay naghatag na sa ona. Wan na sa makatag na ni. Lugar na ay. Ano kay na? Kung ipang butangan ni sud plaster na to ni nung santo sod kay
Murag nagkauwaw ng santong kuan. Siya may maghisipo-sipo. Oh. Ana, dana, kuan. Pinay mo isda na. Oh, nana. Basa mo siguro dito. Ah, nana. Ha? Kami sa Siyempre sana kay di pa suna. Uy, uy. Sa langaw. Ay sa dong la. Di na may putos ko na. Sa langaw ni. Apil na pinirito. O di na kay sir. Kay bigit ka bot na nakabot kay. Oh. Bigit lutaw ka la botot mo ngani. Oh. Ay. Okay na galon. Luoy na mo gito mo galon na to. Dili lang. Luoy mo gito mo galon. So tagaan ka na mo na bago-bago nga galon. Gamitan na ha kay Board na board kasi lugar mi kaliro board. Oh. Palit kaliro board. Ah, kaliro. Oh. Ano mi kaliro makalugar ko nga. Ay, gusto na. luoy kinong santo tanawa ra niya yung ano. Ha? Oo. Gabi. Sus nga na yung kanon. Pwede magtilaw mo Nga gabi? kuwan pa. Wala gabi. Kabe? Ilaw pa na. Ilaw-hilaw pa man yung uban. Kaliro. Adi sa Agoy kuwang ni tubig. Ay, wa man kayo. Ah, kuwang ni tubig. Mo ni hang kuwan ni Pwede na gabi. tubig ay board. Ay, wa man kayo tubig to. Kini nung unsa ni nga tubig nung tubig uwan? Oo. Tubig uwan. Eh. Para ugas ba pangugas ay. Pangugas ay board. So may soda ni mo kaldero wala? Oh, mana ay. Mana. So may soda na. Putan. Wala din mo na bilin ani maskin kuan? Mo na to gihatag ni nung santo. May makatabang-tabang niya makabag-abag niya mga pila ka kuan pa. Ayan, mahami na dito. Boss, nagtitinap sa dumi kay gikan dito. Oh. Kay lain mi timpong sayo kani hapon tagi kaon bitaw ang kadawon. Kung kayo. Wala natin mo gamita plato de ani nung gihatag nimo nung? Tato? Oh? Ano ay tato na ko na? Wala nimo gamita dai. Oh, mana tato. Gisud sa ko mo di na nagipang sud sa ko na yung mga gamit na nagipasud sa ko. Oh, dugay na. Ngano mo nimo gamita di ka ganahan gamit plato? Ah, magkamit ba gamiton? Pero gamit na kay. Gamsud. Ah, bagol ba? Bagol. Oh, bagulan na ba? Pagtatanaw sa kaninong ha? Oh. Yung mga kaldero nung santo, okay na di na gid niya mapuslan nga kaldero, kini. Kung magkape ka nung unsa nimo sudlan nung? Ano na to? Nya, Kato kamay kay gamay. Oh, Adili ba na buslot? ay mga lata na mga sarmona na sa kape. mga latar ay mo gamiton, luya nung santo. Ni board kay maka Latar ay sudlan magkuan siya ba? palitan ka board. Magkape. Nya murag di pa siya hilig maggamit kuno mga plato, mga gamit kay sama mo kuno mo diha mo sudlan, gabi ra ya kanon kasagara. Ya magani kinakabutaan eh. Awat ko nimo board. Magita ko pano. Kini ya kaldero oh. So na kini nga isda, tagaan na to sa isda nga gipirito. Awat ko ni. Ug na po isda nga hilaw pa ni, siya na magluto ani, sugbaw pa kanya unsa. Laga. Kali sayo. Uy. Ah, sige lang. Bagol ni pan ay. Na ya kuano saan. Kana iso mo na. Doon, alahay mo. Ano yung kaldero po do? So mao niya soda rin nung santo. Kana murag luoy kay nung santo ya bungbong, murag di pa kanimo ambi ane. May ni pangati ka sanong gamay. Oh, di tayo. Kay murag bag-o pa niya gibutangan kawayan oh. Ano yung Kay na may tingog. Guigo ra gid siya makasigo ani paghigda oh. Gamay kayo yung area. So, mao niya to gihatag niya bugas na bugas, biskwit, nya kini mga lamas ni. Ug kana dayon no, maayra na magamit niya og kuan. Ya masudan-sudan niya. Kay luoy ba nung santo. Tanaw na to ni iyang kuan balay. Nara. Love me with all of your heart. That's all I want, love.